Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Toto, pagmataon sa ba? Ayaw pa daw diyan na nagulipon si Mahuna-huna. Pagmata! Ay! Buhiin ko, Toto! Ibutang ko! Aray! Ato na sari. Ato na. Dili ko! Ibutang ko, Toto! Ibutang ko! Di kayo butang. Imahuyang po ni mo. Mutan ni kaya yan. Toto! Nalimot ka kung kinsa ko! Ikaw ligis kay. Ako mong yapan niya ni kay. Dili ka ba mahadlok na ko? Labi ako'y gahom! Wa kay kahom di. Pero sige makagkatawa! Mura na makag-amaw! Amaw ko, amaw. Oh, dili naman lagi ka liting man o sinultihan. Ako ang leading man. Buhi ko! Ibutang ko or maliding man gihapon ka! Di kay butang. Nagpaabot sila ni mo. Kasi may napaabot na ko! Puya si katawa. Kinahanglan. Gikinahanglan ka sa hari. Tuto, di na usab naman ka! Ang tutagi mong lola, imo pang gisagpa! Huwag ko kasabot. Kung sa mga naghahumang nagulipon ni mo, kinahanglan nga imo ng batukan! Di ko kabatok. Gamanan sila. Gamanan sila. Ay. Kita na ba dong din eh. Kita mo na. Kita pangalan niya. Kita na siya. Nikay. Kita na siya Nikay. Tayan, Goy! Tuto, nganong ipasaan man nimos ni kay, ha? Ay, Noy. Ako siyang panguyaban. Uy, usao man nimos pagpaguyab, ana. Nga imo man ang gipugusog na. Di ko kasugturan na. Sugton ko niya, Noy. Sugton ko niya. Dili ti kasugton ko mag-inamaw ka, Toto! Amaw bitaw ko. Di kay, gamitin na si imong gahoms, Tuto. Wa ko'y makita karon tay! Oh, tay, palayo na ako! Padayon sa mo trabaho din sa kusina. Ayaw pagbiya din kay balikon ti ka! Ayaw yung kong kalimti ni kay, ha? Dili, tay! Ayaw pagkaan. Dili na mo matuman. Toto! Mo kontra na gid ka na mo! Muyam lagi ko, no? Di na mo makabiya din sa ibugwal ng mga yuta. Dagang kay mga nagbantay. Uy, ang mga sundao mo na nga nangita ni Nikay. Nabalik na sila. Ibutang ako, Toto! Oh, Ibutang ko! si Toto. Ug si Nikay. Si Nikay ka na. Dili, may mong ibutang di kay. Dili kiti kasugton kung dili ka na maibutang! Hey mo kong sugton. Yabag naman tingin ni Toto. Puro man og natuyok na gid ang utok ani. Hoy, Toto! Ibutang na si Nikay. Oh, dap to. Uy, hapit kong maigo sa bangko sa sundao da. Oh, may ganik ki. Oh, uy. Oh, boss. Magpadayon ako trabaho. Agad yung patong nga ako. Nga akong hakuton, uy. Agot. Toto! Ngano gidama ko ni mo din sa suot sa palasyo? Imo gyud kong ipadakop sa hari? Manguya ko ni mo. Hehe. Hilom diha! Usa naman ang utok nimo. Wala man nila sod. I love you, Nikay. Toto sa doy. Nausa naman ka. Liding man ka ka. Pero namaw naman ka. Dada siya diri sa akong atumagan. Toto, ibutang na ko. Sugtas ako. Kaya nanguyab naman ko ni mo. Unya na ko musugot nimo kung matarong na ng utok nimo. Ibutang siya.
Ibutang. Hapta! Aray! Nagipusnak pa ko ni mo, Toto! Nilalagay ko mo sagot pa ni mo, ana! Ay, siya'y lua ang lidig man. Sakit. Naunsa naman yung taon ka, si pagkaonin mo na ako, okay ra? Okay na mo pagpusnak na ako? Pitay sakita, Toto! Barag. Hoy, tata! Ha? Uy, naunsa sa naman tao. Kami matangas. Unsa ba nang matangas sa espiritu ang mikrod ni mo? Anong nayabag naman ka? Hoy! Ah! Anong tulisok ka? Ha? Unsa yapuan biyak ko ni mo? Limo ka? Hawak ko yapuhan ng murag ungo. Anong nabastos naman ko? Anong nabastos? Aray! Gidukol ko ni mo. Aray! Sukol na gagay ka na ko, tata! Dukol. Sukol na ka! Hilom. Ayaw kong pahiloma! Hilom lagi. Toto, sa ba? Ano na pagpanukuli mo ni Lola? Imo yung tao ng apuhan! Apuhan? Ha? Nikay? Sugtan ako. Sugta ng naong mo! Ah! Gisag pa uni mo. Gisag pa uni mo. Wana, nayabag na yun ang among leading man. Nahimuot naman noon siya na isang paong didokol. Huwag mo tingo. Ako lang. Hoy! Ayaw, Mig... Oh. Ano man eh? Dali ko makapagawa sa kong tingog. Ikaw lang ang mahimong musulti, babae. Kinsay imungan. Nikay! Oh, may kawas na kong tingog. Ako si Nikay, mahal nga hari. Muhangyo ko ni mga pauliin na lang nas Toto. Kinagsigala ng iyang mata, pero nagnisigi hapon siya. Maulian lang siya kung ihatag mo kanako ang akong gipangita. Oh, unsa? Ngano, unsi mo gipangita? Ang pirlas nga gamhanan. Oh, nahibaw siya. Bahin sa perlas kagamhanan. Di na ni Mayuda. Hinangnan ako makitan si Rikay. Mga daotan ang iyan ini maong palasyo. Labaw pa nina ko kabuangon ng mga utok. May bigada, dokta! Uy, nagbantay. Wa na'y bantay din eh. Nga nagtanaw din sa kuning mutangan. Mao na ni, musibat ako. Nganong igo lang misiga ang imong mga mata, Nikay. Wa ko mahibaw ang gipanulti nimo. Ihatag kanako ang pirlas. Wa ko'y perlas nga da. Gisag pa ang akong uyab. Gisag pa akong pagdipang uyapan. Hilom, Toto! Toto, kuha sa iyang lawas ang pirlas. Pirlas, ambi ang pirlas. Ayaw pagduwal ako, Toto! Agay! Gisag pa na sa kunin mo. Sige lang gisag pa. Ambi ang pirlas, ambi. Hoy! Hoy! Toto! Toto! Ayaw pa takapangaptap niya, ha? Leading man ka! Dili ka ngayon matuman sa sugo sa daw tanghali! Di ko kabalibad. Ambi ang pirlas, ambi. Ayaw ko utang akong bulsa, Toto! Sama! Perlas! Ayaw pa nakop ni Toto! Way sod ang imong bulsa. Way sod ang bulsa, hari! Toto! Kuha asa kong bulsa ang imong kamot! Mahal nga, hari! Way sod iyang bulsa! Dili ko mo to! Aray! Ayaw na siyang Uy! Inabuhok na ako! Ayaw na siyang pasigiti, mahal nga, hari! Oh, hala! Sinikay! Nakuyapan! Dili! Suning dapita. Kusina naman din eh. Pero, ganun niya man sa ilawom sa langob ang ilang kusina? Oh, niya doy? Uy, niya gidi ka sa kusina, masahin? Oo, nanong niya makadinig. Nangita ko kaikiyasan. Kapoy kay si Babaw eh. Muban ko nimo. Dali, sunod ako. Tara. Uy,
Ay, salamat. Salamat yung tao nakamata na ka. Oo, ay pagawa. Gigapos ko. Oo, gigapos ka. Gamitan ang imong gahom ni Kay. Parehas sa pagpagawas nimo sa kayo dito sa payag ninyo. Lola, murig, wa na ko'y gahom. O siya, uwan na kay gahom! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!